everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Lakaw, o dili ka pwedeng mamisita o modool ni Lolita. Kinahanglan nga imo siyang likayan. Kasabot ka? Ha? O kung sa may rason lo, ha? Kung sa rason, imo man kong gibawalan din eh. Ayaw na pagdagpangutan na rin na to. Huli ka gustong mauwawan din eh. Lo, kanang, time para ko na lo, time para good. Say time pa! Mag-istorya lang tao tarong lo. Mauwatan nila ni Felix. Kalabang good. Kaya kasuko na yun nga. Huwag kay igong rason nga ingnon ko ni mo anak lo. Ayaw. Kung gusto ka, adulta sa nahanay. Ato magsultihanay. Dili din histugkaran nila ni Felix. Ha? Di ko makikistorya ni mo. Pahawa din eh. O ayaw pa dool ni Lolita. Di ba ni tika rin na to? Kaya kung ni mo kong supakon, mauwawan raw niya ka din eh. Bueno, sige. Di na lang kong magigdubay ni mo lo. Ako na lang mo sabot ni mo. Renato! Greggy! Oh, oy! Let! Dali! Dayon mo doon dis taas. Kuan, kanang, mo balik lang ko karong gabi eh. Let. Di ka pwedeng mabalik din eh. Greg, unsa man di problema? Ayaw na ninyo siya panhiya din eh. Yun na, Greg. Na, Kung unsa man ganina ang personal ninyong away, muhangyo lang ko nga dili ninyo angay dadon dinis amo. Kuan ka na nga, pasag di lang, Let. Sige lang. Ako na lang mangayon ni mo pasaylo. O, aranay kaso. Sige, aray na lang ko. Unsa man di problema, Greg? Dali. Aritas taas magsultihanay. Lolita, ayaw pa da sa iyang paluoy-luoy. Kay usa siya ka demonyo. Kaya ko niyo balik. Anong dugay man ka ni balik siyo, oy? Kung tagano gisulti na ko sa Atty. Pitch. Ha? Si Atty? Unsa may iyang gipanulti siyo? Matod pa niya, Pitch. Makagawas agad unya kuno tadayon. Ha? Kamatay ka? Excited ko. Mana, excited. Kano sa mo kuno ta makagawas na yun siyo? Kuan. Basin kuno, human kuno ining buwan. Oy! It's in! Ha? Sige. Hapit na! Duhan na kasi mana ang atong pabuto, nanay! Gamay lang gid, Pitch. Muna'y pasalig ni Atty. Bugado ko na to, kuya ko to. Pasalig na san. Morte abogado mapili yung kliyente siya magpapriso. Kaya bago pa pang nakagawas. Muna yung sulti nga magkagawas lagi niya ta. Day. Arang-arang na. Kaya makita na yun kong balik. Ni Glinda nga magpuruli ni. Basta ko. Gimingaw na kay ko ni Lolita. Olo, PS. Si PS. Pero siyo, Ha? napakahang pagsalig nila nato. Wa ka madutli sa hilo nila ni Renato ug Jonel. Muna'y atong trabaho ano nga, Pitch. Di kita mulungan ni anong napita. Nahibaw ta nga nabugnaw na gyud nato sila tungod sa mga sayop nga balita. Pero maning kamot kita nga mabalik ang ilang pagsalig dinhi nato. Pero dako ang akong kumpiyansa. Oh, Nga mabalik na dayon siyo. Ilabi na, nadakpo na unya si Renato sa mga pulis. bitaw siya no. Ah, Mao na nang higayon na, Pitch. Nga kung unsay atong gibati karon, sobra pa unya ang iyang bation nga pag-antos. gusto gyud kasyo. Kinahanglan nga pantuson gyud sila. SLP. Unsa isilpi? Sagdi lang, Pitch. Ay. Lauman nato ang gisulti ni attorney. Attorney ba katong kuan ba? Ya, magpapreso. Sa mapili. Lauman na to. Sigurado ko nga kung si attorney na gani mo'y musulti, labing siguro sulbad yun kining atong problema karon. Panganjay lang. Okay. Dini man ko ganina sa inyo, gaw. Pero naaman ko no kay gilakaw, mato ni tiya.
Gisugo man gud kog paningil gaw. Ay, tuod, kumusta naman? Da, gubot kayo sa amo gaw eh. Di kasabad og maayo ni Greggy si Renato. Ha? Gikasaban? Suko kay siyang Renato gaw. Ano nga magikasukan gaw? Giingnan niya si Renato nga dili na kuno paadtuon sa amo. Ug dili na kuno paduulo nako. Hala, naulian naman ka si Greggy gaw. Mauna ginay ako nahibudngan gaw. Kay mura man og dili normal ang mga lihok karon ni Greggy. Og abi nimo gaw, hasta rabas nanay. Nasuko na sad ni Renato. Gibaharan sad ko niya nga palikayo na kuno ko ni Renato. Unsa man kuno'y rason gaw? Matod ni nanay gaw, na ako ni sekreto nga gisulti si Greggy niya. Nga kuno, maudeng suko kayo si Greggy. Kay na ako ni plano si Renato nga hiluan og patyon si Greggy. Unsa? Tinuod nang isuyagaw? Abot lang ka kung unsa nakatinuod gaw ha. Kay matod ni nanay, naaman ko na yung mga kalikunan si Greggy sa iyang mga gipanulti. Uy, hala. Tinuod yun ka na. Nah, ambot lang yun gaw. Kay ganiha sa gibuhat ni Greggy ni Renato. Miduko lang begid in taon siya. Og milakaw nga wa gyud musukol sa iyang apuhan. Hala, grabe naman sad. Kung tinuod man gani na, dunay katarungan nga masuko si Greggy. Pero kung tungod lang sa selos, di maayo nga maunay istorya nga ipasangil niya. Maogid gaw. Maubitang wa dayon kumutuo sa mga sulti nila ni nanay. Kaluoy sa tao ni Renato, uy. Grabe ra ba kaayo nga nakapangasaba si Greggy kaw? Nakita gid nako si Renato nga nauwaw gid siya. Siya na lang in taon may nangayo na ko pasensya. Sa akong duda gaw, sa nahitabo ni Greggy, kinahanglan gyud siyang sabton. Basin epektora na sa mga tambal nga iyang gitumar. Mao sa nias huna-huna gaw. Pasabton na lang na si Renato nga dili angay magkuol. Naibaw man ko gaw ba nga pinangga gid kaayo niya si Greggy. Maunang wa na lang gid siya motingog. Dalay ko nang gibuhat ni Renato kay lawom kayo na iyang pagsabot ni Greggy, uy. Mao gid gaw. Misa mo tagid hinuon ang akong pagdaig ni Renato gaw. Istorya lang unya si Renato gaw. Mao lagi. Teksan lang siguro to nako aron magkasultihanay mi. Mas may pagaw. Pero gaw, kuya ko niya ta ha? Uy, ano lang ko pakuyuga? Pag-date na lang gud mong duha para why disturbo? Buisit yan itigwang na. Nagdagi di mal na ako. Huwag na mo mag-istoryahan ni Lolita karon rin. Wa gyud. Ikasaban hino kong guryo. Ibaharan pa ko nga iya kong pagkauawan kung mubalik ko dito. Sa mga klasyas pagpakawaw rin. Tingali, dauton ko niya. Iya siguro kong tumuan og sa tubangan ni Lolita. Uy, mo ba? Pero, huwag mo mabalakan, Anil. Kay andam ko mutubag sa tanan unyang ipasangil niya batok nako. Hinoon. May mga tarungan. Mura mo sa gag-abogado mnulti. Dahil siya magsilbi na ko, Jonil. Kaya ko nang nabangilan sila si Lolita. Nga nanay isyo siguro yun sa iyang panghuna-huna. Bitawasan. Di ba ubayasan ang tanan nga? Nayabag na siya. Daugon lang niya ni diskarte, Jonil. Basta ako, kung artistahon siguro, mas angayan pa ko nga mahimo niyang artista. Sa formalan na rin mas dako kag bintaha kay ni Guryo. Tiguang versus Batanon. Di sa kung saan nila. Di gyud ko nila masakpan. Kay ang tanan, nagkinahanglan og ebidensya, di ba? Good. Pero nagapangutana lang ko ba? Kung sa maghagyo di mong pagduda rin nga nasuko magyug kayo sa Guryo ni mo. Kana. Muna'y wag na ako matugkad pa, Jonel. Tingali siyang kasuko na ko kaniadto. Nga ako siyang gipada dito sa bay sa mga tiguang. Di ba nalisuan naman siya sa iyang pangisip at mga tungura? Basin napay gamay memorya niya. Nga napatik sa iyang huna-huna. Mao nga nasuko kay siya nako. Mo ni pagkaingnon nga sangka anis pa utukay. Kana? Di ba? Pildi na silang tanandaan, Jonel.
Kay mas utukan pa ko nilang tanan. Maayo ng hisgutan nato karon. Para ba nga maklaro ginato ni kung unsa gitinuod nga isyo karon sa atong palibot. Ang akong gisulti ninyo, maoy labing tataw o di malalis nga tinuod. Kay siguro mismo mao na misulti nga si Renato sadaan gyud. Oo, tagi. Kung tinuod man nga sad as Renato. Oo. Ang akong pangutana, nganong wa pa man nila ipadakop si Renato nga naamang ka na mga ligon nga ebidensya? Bitaw, nay. Maus na yung kung nalibgan, nay ba? Kung nga nung wa pa sa kai o kaso ni Greggy. Tungod kay. Tungod Kay. Nagpaabot pa siya sa hustong kahigayunan. Binuang na istorya ha, oy. Ang ebidensya, mao gani hustong kahigayunan aron ipadakop na ang taong sadaan. Oh, di na madawat ang katarungan na oy daday. Ay, kapoy ba ni ba ay? Magbuot tayo mo kung ba o katarungan ni Gorya. Ay. Nay, ato biyag yung timan, anay ha. Nga si Greggy naana na history nga permi na siyang malimot sa mga panghitabo. Wa lagi na baon sa siguryo. Kadtong iyang gihimo sa mga miaging mga adlaw, drama raton niya. Taba. Nga damaturog ko din siguro. Damaturog ko na siya. Ay gituyo ganito niya kay aron masakpan niya ang mga kabuang ni Renato. Maon ay problema diha, nay. Kay mituod ayon ta sa mga drama ni Greggy. Drama na siya. Nakailabay ako ng Greggy kung magselos na siya. Himuan din na niya sa ang tao. Tinuod na. Hustog yung kalulita. Kani adto bitaw sa pagkahibaw niya nga suod kayo ming tasyo. Iya man sa tukidumtan ba? Unya wa pa ko malimot nga miingon siya namon ni Glenda nga si Tasyo kuno sinagopra nila. Unya karon kay nasuko man siya ni Renato. Si Renato na sa iyang giingnan nga mo'y sinagop. Drama. Mo na problema diha. Kana siguro, ha? Tambaganan sa kaina. Tiguwang naman unta na siya. Dili unta siya angay nga mag-apil-apil og panghulitahong lulita. Mauwaw unta siya, uy. Kay si Lolita, mura lang iyang apo. Maguwang pamangani kay na ako si edad ko siya. Bitaw nay. Mawa. Sabot ka nay? Tama dia pilig ay patuyog ka naman lang yawit Di niya. ka lang tawa na, ambot mas maguwang pa na akong edad. Kapoy na ba? Mo nang dako kong sopak, sukan pa kani adto. Kalag yawit. Ha? Kas guriyo wa nay angay oy. Ngamo ni madayon sa tong anak. Guwang magina ako. Dili sa gina mahitabo tay oy. Naibaw sa gusto kong kaugaligon kung kisay angay na kong piliun tay oy. Bahala boy. Kundi bubutuhin ako. Basta ako. Bituog yung ko ni Goryo. Og mahibaw ra gud na mis labing tinuod nga mapriso na yan na si Renato. Uy, hala. May reply si Lolita. Unsam kay ang tubag sa akong text? Basahon ako. Hi, good evening, Renato. Pwede ra. Alas 11 sa buntag. Yes! Success! Misugot ko siya. Misamo tigil nga akong gana ini. Timaan nga, interesado na yun siya. Gamuhatag siya ang tubag sa akong ipangayo niya. May unta og di ko niya pakiason ugma. Kung muto nga siya sa among sabot, sigurado na gid ko nga iya kong sugton. Ay, kanindot din gabi una. Magdamgo gyud ko ini nga maglutaw niya sa hangin. Pagkalami. Di na ko makapaabot ugma. Gusto na kay kong makadungog sa tamis kapag sanong unya ni Lolita. Kamusta naman mo? Okay, Ramilo. Okay, Ramilo. Mayo kay nakabisita ka na magbalik din nilo. Nanawag ko ni attorney. Umatod niya nga. Tapos ng buwan na, makagawas na gito niya mo. Pero ako siyang gingnan nga kung mahimo. Di pa matapos ng buwan na eh. Nga kanang makagawas na gito mo. Mahino, Luda. Lipay kami yan ng balita, ah.
Saan ko dyan sa langit among kalipay, Greggy? Ayaw mo kabala ka. Kay ang huwes nga mihupot sa inyong mga kaso. So, odd kayo nako. Kidi! Si Kidi. Kanada! Nindot kayo ng balita, Greggy? Ay, kanang buhat ko na ko ang tanan. Pero lang yun magagawas na yun. O ang akong ipole nga mapriso unya din si Renato na. Yes! Yes! Muna'y labing nindot kayo, lo. Yes, hey! Ako nang gipanumpa ta siya. Ngatagan yun ako hostesya ang kamatayon sa imong amahan. Og sa gibuhat ni Renato diha nimo. Kinahanglan nga iya gining bayran sa tibuok niyang kinabuhi. Kinahanglan nga madugta siya sa bilangguan. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.